Gitudluan sa hustong nutrisyon ug healthy lifestyle ug ang kamahinungdanon nga aduna gyoy paugnat sa kusog ang mga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail Male Dormitory. Isip kabahin sa ilang pag-obserbar sa Nutrition Month. Anao say mga lectures nga gihimo kalabot sa mga masustansya nga pagkaon ug nga mahatagan og bitamina ang mga PDL isip tabang sa mga BJMP personnel aron mapabilin ang kahimsog sa mga PDL bisan kun anaa sila sud sa prisuhan. Gawas sa mga paugnat sa kusog anao say mga pamind ug board games alang sa padayong pagkat-on ug hustong panghuna-huna. Padayon usab nga gipalambo ang creativity sa mga PDL diha sa ilang pa-contest nga Nutri Painting. Diha sa mga gidraw sa mga PDL mapakita nila kung unsa alang kanila ang healthy lifestyle. O gipakaon gyud usab ang maong mga PDL sa mga masustansya na ug lamian pa nga mga pagkaon. Dili lang ato sa Nutrition Month apan sa tibuok nga pag-estar nila sa pasilidad.